Kini akong problema sa pagkatinuod lang, mauwaw ko ani, pero ako na lang yun isulti kung unsa man ni para inyong matambagan kung unsaon ni ako pagsulbad. Para inyong masabtan no, sugdon ko ini sa pagsugod ang tanan. He buy you diamonds, bride. I love you! Ah! Kisa na oy! Di ara ko diri ibalong! Napalagi ko nga ikaw yun na yung concert. Ay, concert. Concert. Concert imong mata. Matay na bro. Sponsor na lang gikuwang daya. Ug na pa mo sponsor ni mo? Awa, napaksit. Paksit karong kulatahon ti ka. Pero ay kabla ka dahil, don't you worry, no need to worry. Kung wa kay sponsor, mangita tag sponsor. Ay pakauwa na balong ay sponsor Oh, pa. wow, good. What's the matter with you? Hilom ay. Ay ko kabuang eh. Kabuangan ko. Nayabang ka. Pero sortihan ka tayo, no? Kung mayok kang mga aawit, di na mistil nga ikaw ang mangitag sponsor. Ang sponsor ba yung mangita ni mo? Coba niya ay. Lagi! Sama rin mayok kang mabayad og utang, di na kinanglan nga ikay mangita og kautangan. Ang magpautang ay mangita ni mo. Bawas na ni mo balong ay. Lagi na! Ako gani, bisag di kayo kumayo mabayad, no? Mga taon mong gani ko sa magpautang ako. Natural kayo mo kay kabayan pangitaon jud ka. Nagkatag-an to alay. Hilom niya ay. Hal-hal ka man lang. May pag magbitikas imong utot diha. Ay, okay, kinurta eh. Kini akong bana may pagkahanggaw gini siya pero wa ko magtuo nga mapagkadukirok sa dining kanahan. Unya, Pero lang, nabida, tabisag tinawa ni mo sa anak patring, no? Unsam ka? Nung usam ka, kitagaan ko tag mga mata sa Ginoo para makakita sa kaanindot sa iyong mga binuhat. Kay wa patay mga mata, usaw na to pagdayag ang Ginoo. Nga nindot kayo ng iyong mga gipanghimo, di ba? Sakto-sad. Pero pre, minyo naman ka pre. Ano mas Katrina? Mag-unsa naman si Katrina yung mataligamaan ganyan ni mo na. Mao. Di na may tabo, pre. Yeah, No, kisa. no. Kaya, kanas Katrina, ha? Nakatatak naman na dili sa kong kasikasing. Nakatatak RMN na. Mumo sa ito eh. Hoy pre, hala pre, ano sa ilaing wagi pre? Hala uy, kamang hubag anak nila pre, tanawa pre. Mao na, pre. Di ko balik kaya nga makatanaw o makatutok ta kay tungod mo na sa ilan kaanyag nga gihuptan. Hubag tinuon na usay. Na hubag pa kabahong. Bago na magkapirahan. Pero sa imong tanaw, asawang, ang imong asawa taon pre, si Katrina, unsaon Ay, di lagi na may tabo nga mawan ni Nas Katrina kay nakatatak RMN na. Bisa ninyo eh. Bida ninyo eh. Ako na may bantayan ninyo eh. Tagay! Oo, matay. Murang magnet ay. Sulimbat na tinanawan. Ay, pastilan. Nganong karupaman sa nila may Nganong karupaman sila may pakita na ko eh. Di na sila kanya ato sa luytaw ba ko? Mida sa mo. Kata! Tukso, layuan mo ako. Ana? Kidot. Karum ko pakita na ko. Unsa? Uy. Ano? Uy. Smile mo kaya. Smile bro. Ida. Bro, smile mo ni mo pre. Ang babae o ta. Pre. Mau din smile ka? Mao ni kapait nga gwapo lagi ta ba? Kining gwapo ta. Kay daghan yung kay magpachansing na to. Bitaw. Pachansing mo mga. Chansing yun. Tuon lang kita nga Kamu gwapo ba? ta. Uy, kamu ba? lang, Ayaw mo Guwapo pag-ana, ba? uy. Nung sabay mo. Abi pa lang ta. Abi pa niya kay himabay ta. Chickboy kay ta. Check ba? Hello, hi. Pwede magpabook daan? Ay, murang duwang pikulbol pabuk na. Adlok mapulibo ko ticket eh. Bukan. Miss, Hi. pabuk ko na siya, hoy. Pwede magpabook daan? Unsa? Mudawat kag online booking. Hilumda ay bulong ay. Hilumda bulong balong. Balong ni siya, miss. Balong. Hilumda balong ay. Sumbong tanong ka sa sawa nimo, piti ka noon. Aha. Day, butakal ka gyud bisag unsaon. Ay, kaibaw man. Masa, kailan to siya sa kong asawa? Anong tawa nga igagaw to ni mo tawa? Buhot sa ito ba? Kidort yun! Uy,
naman dayads? Kanang imong bana ba? Nga naman, naibo ka? Uy, day. Tinuod gwapo imong bana pero layo na sa akong ikal, no? Ano sa may problema? Uy, may problema. Uy, amot lang ha akong ikaw. Kaysa akong bahay, no? Nga daw mo problema man ko. Unya, nga na lagi naghisgot mga sa kumbana. Ay, mga utaran mo gunta ko kung kanang imong bana ba. Mukaon ba na siya bat? Unsa? Dibaw ko nga kusog na siya mukaon og takong. Pero ang ako pangutana kung mukaon ba na siya bat. Bat? Time para ha? Klaruho na gusto ng istorya ha? Ayaw ko na ipaagi o pasumbingay. Big, klaruha ko kung si buti may pasabot na yun. Aron malargo ta. Ang akong bote pasabot. Mukaon ba na siya bayot? Kaya ano? Magpakilaw sa ka. Ay, sos! Ug na mo kilaw, ano kung di? Nang ambisyon, tingali ka sa kumbana bayot no? Ay, alado. Wapag hindi ka makaila sa akong mga type, ay. Kaya nga no di ay. Kung sa day type di mo sa kalalaki bayot. Uy, dis down kung naginot ang mga sapyot kay mga lubot. Uy, Ha? nga gawas pa, kanimong bana nga gawas pang sapyot og lubot. Siga pagig mata. Time para good. Ay, sorry. Nagdaig ka sa kumbana o nagbugal-bugal ka? Ay, ni mo Katrina. Pasabton ta ka ha? Kung anong nagisgot ko sa mong bana. Tungod kay may kaibog ka, di ba? Sultihin na lang ko. Kay ako nang ipahuwam ni mo akong bana bayot. Sapa ka di Katrina? Uy, sa magtuon mo na ako. Mudaginot og tinupsan. O sa tinupsan? Kay, imo bitaw ng gitupsan maayo. Ang amag, ako nang tinupsan nga imo man ang bana. Sa ato pa, ikaw rin tupos, anak. Unsa lagi problema bayot? Isultig diretso. Unsa buti mo ipasabot? Gisultihan talang ka ha? Kaysa akong nahibaw-an, no? Nga kanay mong bana, hangul. Angol? Hangul. Mo nga, bantayin na mong bana. Kaya basig, nagmata lang kag boning, ana. Huy, Katrina, nalimot ka. Miga na ba yata, ha? Miga ba yata? Di lang ko gusto ba nga makita na ko siya nga may lae siyang gibinuangan, gibigbiigan, ha? Magsakit akong dughan na, uy! Magsakit. Ay, ikaw rin magsakit. Ani mo na kag bata dihang animasa ka. Magsakit akong dughan. Kana. Nya, ikaw dire, muna ni mo ginawa sa pag-atiman sa inyong bay. Nya, siya dito, isang kinsa lagi gipangtuwad. Ipagtuwad ba? Ay, naunsa naman kay kasaba ba ni mo? Sulti ko diretso ba? Lagi, mo nang mananghid ko ni mo daan, ha? Nga kung makita ko na siya nga may laing gikuyugan, bugnoon yun ako na. Tunggay di ko gusto nga, ila ka lang tungtuhon, friend, good ta. Ay, sagdi na sa bayot. Ay, gidawat ko naman na. Sa ginawa to, isa ba ka niya, uy? Lagi, gidawat ko na akong bana, oy. May pagkadukirok maginas mga babae tawhan na. Yads, dili sa ingon nga hilabot ko, ha? Kung nakadawat ka sa iyang binuhata, no? Di sad maayo nga imo lang siyang paundayunan, ha? Kurihi, badlong nga. Ha? Masao man rin ako ng... Masao ko muna sa pagbadlong. Kung ako na badlongon, mausap pa day na. Di na bayot, oy. Mao nga ako na siyang gisalig sa Ginoo. Na, ako no? Di na ako masilbi, uy. Bugnoong yun ako kinsa man ang buot mo ilog sa akong palangga. Mao nga ikaw, ay pag-surrender, uy. Kayo, ingon anay mo ipakita, no? Musamot ra mo garay mong bana! Ha? Ipakita nga may tingog sad ka. May, kanang masukos na ba? Di lang basta-basta lang pwede nga inganaon lang kaniya. Yut. Yot sa mong mata. Ay, gabala ka, Yads. Kung magkinahalan ka sa akong tabang, tabangan taka, ha? Kung gusto kang bugnoon tang bayhana, ha? Bugnoon na tong bayhana, kung kitsa may muilog niya, ako'y angkon. Ayaw na lang yut, oy. Gubot na yut. Nung saan naman taon ka, uy, ako lagi bahala. Basta na ako, laban ko ni mo, Yads. Beef, probota. Yut. Kini akong amigang bayot, mulaban gyud ni nako. Pero ang ako lang ba nga basig, wa ba ka ni makagusto sa kumbana kay mulabtik ra ba gyud ni siya istorya gyud nga murag nakagusto gyud sa kumbana ba? Unya? Uy. Ana, unsa man ni?
Ano ko to, naka-lipstick man yung pulong balong? Ay. Sugod na gulbay. Matinuod man ka nga akong mga pagduda. Pero dili. Dili ko magpakita niya nga nagduda ko. Ako lang siyang palitan. Dong! Malipayon lagi taron. Day! Oh, siyempre, malipayon ko ron. Kaya di mo ko masulubong nga pagkatao. Kay matod pa, ang malipayon doon ro sa grasya. Ha? Maunang permiho na itong mga malipayon ta para maduol ka nuna na ito ang atong sa tuwa ang grasya. Maduol permi ba? Anak din na, Dong. Mao nga tungod kay malipayon ko ron. Gusto kong magmalipayon ko permi yun. Mao ba? Always happy. Ako dong gusto ko magmalipayon. Tanan na, dat ako sa room 69. Magtinuwaray ta dito. Uy! Asa man nadapit ang room 69? Sa tong kwarto ko, mura makag-ihas. Dali na. Ha? Ako yung gipugos ang akong bana nga mag-jerjermi para akong maklaro ug wa ba gyud ni siya gika-jerjer lain. Unya. Naunsa ka man balong? Nga unsa man day? Sa una, 2 ka round. 5K ka. 3 ka round. Sugod na imong kutas. Pero karon, unsa naman usa pa ka di ka round. Kutasan na kag maayo. Nga naman na. Ha? Unsa naman yung pagkahitabuha ha? Nga naman ni. Pasagta ko balongano ni. Day. Di mo gud na malikayan. Gud, sahay ba? Dili maayong kondisyon na to ba? Dili maayong kondisyon? Not mood. Not mood. Dili maayong kondisyon o gastado na kaayo na. Murag. Ingon ana, gud. Unsa? Nasipyat gyud ang akong bana og sulti, pero bisan og nabitik na nako, di gyud mo angkon nga may lain sa gika-jerjer. Unya nang labay ang mga adlaw. Ay, ngano gud ni? Agay, malagsakit man ipangihi. Ngano man ni? What? Uy, basig nasira ba? Ha? Ipatanong tigag doktor, tana, kuyugan ta ka. Pero yut, og nasira ko, diin man ko ani nga wa man ko'y laing gika. Unsa man? Unsa? Dili ka ni gika ni balong. Asa man sa balong? Ang butok asa to, wa mo uli ron. Wa na mo uli og pilak adlaw. Unsa tana kuyog ta? Ipatanaw ta kag doktor. Uy. Di maayo ang imong sakit, misis. Kaya nga no day, Dok? Nasira ka. Uy, mao pa, Dok? Oh. Biusi ang yun imong sakit. Karon magani, na ako'y laing pasyente ron nga napa sa CR. Kaya nasira po. Mao pa? Sunod, paniguro mo. Gamit mo kondom para masiguro ninyo, ha? Na di mo masira. Dagan kayong kaso ron nga nagkasakit og sira. Ha? Ay, kana bagong bigaw sa CR. Nasira po na, ha? Nagpatamba na. Usaon nga patakam lang gamit og babae. Aw, nasira. Time pa, Jods. Iba si balong man na. Asa? Dok, ako na ba na, Dok? Nasira po na siya, dong. Kung mauna, klaro na kayo, Dok. Siya mo nakatakod ako. Animal ni Tawana. Balang! Balang! Unsa naman? Day. Asa mo? Ni algi ka. Nagunsa ka din eh? Nagpakasal. Tambal ko na kung umbuday. Ilog na, ubos imong mata. Ubo ko. Natakdan ko nimo. Mulimod lagi hapon kami sa natakdan ako nimo, ha? Bantay ka lagi, di ko lisato. Bantay ka lagi na. Agay, kasakit na. Jets, ano ka yan? Kaihiyon kay ko. Pero sakit kay ni pangihi, agay. Agay! Jets, ka, hoy! Mao na akong problema, kay bisan og nasakpan ang akong bana, di gyud mo angkon bisag klaro na kaayo nga nasakit sa babay. Mamakak lang gyud gihapon, natakdan pa gyud ko. Unsaon ko ning tawhana? Palayason ko balang kaha ni siya sa? Unsa man og kamo ang pasultihon? Katrina.
Ate pre! Okay, ang sender ato karong adlaw. Kinsa siya dire, bam? Ikaw may ganahan. Sender. Katrina. Si Katrina, yung problema Katrina. niya sa iyang bana, kanang dukirok ay sa babae. Oo niya, kanang na kita may nagdaaning bana niya nga si Balong. Doon sa kahigayon nga sa ilang mga gimbuhaton isip magtiayo, natinga siya nga nung lapoy man imong lawas nga wa man ka nagdaro. Unsa may nga no man ka ana. Pero daan na siyang giingnan siyang amigong bayot nga kini iyang bana mo pakadukirok. Ha? Og babae. Mao ba? Oh, mao na nga. Usa kay gayon ni Ana, si Katrina ni adto dito sa iyang amigong bayot nga sakit man kuno ang iyang pagpangihi. Sakit iyang pagpangihi ba doon na siya problema. Mo na nga niingon ang unsay ngan ini, niingon ang bayot nga kuyugan ta ka doktor. Pag-abot na doktor, natinga siya kay dito po diyang bana. O niya ingon bang doktor nga daw naman kay kanang kuanday, doon na kay kagaw sa pagpakikilawas. Oh. Ya. Gini, uy, niya po kadin nga nag-usap ko diri siya patambal kong ubo. Ubo ba nga doktor man tos ka ng mga sakit sa babae? Oh, mao nga yang nibawar nga nagbisyo ding iyang bana. Mao na nga ang iyang pangutana din he. Akong patanaw na yung pangutana. Ay, pangutana. Pangutana Katrina bitungod sa bana nga si Balong. Mao niya akong problema kay bisan og nasakpan na nga akong bana dili gyud mo angkon sa nga klaro kayo kay nasakit sa sakit sa babae na makaklang gyapon natakdan na lang gud ko sa ono ko ning tawana palayason ko na bang kani unsa may akong buhaton palihog tambagi ko ninyo unsa man ko mapasultihon Katrina ayaw siya palayasa dai kay doon naman siya gipamati sa lawas tabangan mo siya nga maayo siya unya eksakto tong dito mo sa Sakto na, ka doktor. Oh, eksakto tong dito mo sa doktor unya kanang nahibaw-an ug unsag gyud poy tukma nga medication or tukma nga unsay nga ani tambal para anang mao. Sa ato ba bam nasira iyang bana? O ingon ana. Dahil tabali na yung ayaw na ng palayasa, tambali sa na inika ayaw na putla na niya ha. Kanang sira dong sayo nang makinadong butong. Sayo kay sayo dong. Sa online? Putlon. Utlon? Putlon ay hindi ka to Oh, putla di- ra. Ayo uy. Ini putol. Ang putol. Iso na garapon. Aron dili mo ambak. Oo. Mudagan pag eh. Bam? Unsay imong giingon kuan? Unsay imong giingon? Nga. Putlo. Putlon. Putlon, Putlon. Ano ni ata ni Bambina iso bulsa. Ay, dili kay kanang ingon ang anak god ug panalitan ug dili nimo siya tambalan dahil mahimo nga makatakod dun sa tiyaglain. Oo. O mahimo nga makatakod sa tiyaglain. Busa kanang imong bana pahimong no ilang ginasya niya karon nga natambalan na makakaron kay dito naman mos doktor tok mga tambal. Pagmat kun jud kamo. Ug kanang imong bana pahimat ngunig na kay mingon kay imong palayason kanang naaman pod sa kasabutan sa inyong kaminyoon nga mag-unong mo sa kasakit og Kalipay. kalisod o kaharuhay no. Ah. Okay. Paambit na to sa New Testament Mateo 5 verse 29. Nasaan ba? Busa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala kini para ni sa bana. Ipabasa ni niya Ma'am Katrina. Matthew 5 verse 29 busa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala lugita kini og ilabay kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Apan kun mulingi aron madali ang imong pag kaayo ng iyong mga sakit ma'am pwede mo dangop mo sa hindi mo direct nito na Ginoong Hesus, pwede ko ari mo sa ayahang mga propeta o mga angeles nga Okay, mananambal. okay. Kani si San Rafael, kaya tawag man siya medicine of God. Kani si San Rafael, mao ni nagtambal ni tubit, kanang tubit nabuta na, pero may kayang tao mo na nga gipadala si San Rafael Para dito tambalan. ni tubit. Apan wala si musulti nga siya si Rafael Angel. Kisa gayos mo na tong saulo. Sa Saulo, sa Ginoong Hesus mong gito diretso. Bali, tubit, Old Testament, mulingit ta sa Old Testament, tubit 5, versikulo 11 ug 12. Okay. Nasakit mong gunis tubit, niyan pakita si Rafael. Okay. Karon. Kini, kay aron kini paminawa kay kuan kay sa milagro kay ni.
Tubit 5, verse 11. Apan si Rafael nangutana, nganong buot man ikaw nga masayod ni ana? Aha, mingon si Tubit, tugani ako og tinuod unsa may imong ngalan ug kinsa ka si Rafael mitubag, si Azarias ako og anak ako sa tigulang nga si Ananias, usa sa imong mga paryente. So wa siya mutugan nga siya Angel Rafael. Karon. Azarias ang gisulti. Kini sa chapter 5 verse 11 and 12. Kung ari ka sa chapter 12, diya sa verse 14 to 15. O, karon. paglawa, ha? 14 Ah. to 15, ningon dere siya. Kadita, ha? Chapter Yes, 12, verse 14 to 15. Apan gipadala usab niya ako aron pag-ayo kanimo ug aron pagluwas sa imong umagad nga si Sara sa iyang kagul-anan. Ako mao si Rafael. Ako mao si Rafael, usa sa 7 ka mga anghel nga nagtindog dito sa mahimayaong presensya sa Ginoo ug andam sa pag-alagad kaniya. Karon. So, kini, ang akong pasabot nga, kani si Rafael, wala siya magpila primero. Unya, sa diyang naayon na si Tubit, kinabuta man yung tamalan, kanang nagpaila nga siya si Rafael, kay mo lagi mananambal mo si Rafael. Mo man sa diya akong birthday angel. Mo niya akong tawgon, kay mananambal mo siya. Ana na lang, Ma'am Katrina, dangop sa pag-ampo, ang simple kay pag-ampo ka na bitong kaban nato si Ma'am Teresa Goliath. Kanang iyang giingnan siya doktor nga hapit mo cancer yang goiter, kanseros. Asa? Kanang iya diri bang katong iyang Teresa nga magpabayopsi ngini siyang pagpabayopsi. Tulod yung doktor ingon niya. Wa man siya magpabayopsi. Kada niya pangalawat ang iya ko nung gidawat sa ustyas iyang ihikap sa liog. Nawa ko nung natunaw ra. Uway ko mo sa mga pagtuog mga milag na ana. Ay ana lang Ma'am Katrina. Ana lang. Kana bitong na kuyog nga basta na kuyog na lalaki. Imo ko nung gunita ng kuan kan dapit sa may tiyan. Mura sa Twitter. Ug moagay ko nung ako nung na difference. Nagsira na. Pagunit ako wa man mo agay. Okay ra. Ay, sige pa. Sama pa na kating tuluman nun. Kung ako ay pasultihon. Subscribe to Dramaturgo.